The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. So believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. That is in John 5:24. In 2 Corinthians 8:9, "For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, yet ye through his poverty might be rich." Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining adlaw gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon. We should use the principle of 1 John 1:9, the recovery technique, aron kita malimpyuhan sa mga sala kung anaaman sa atong kalag. Gikinahanglan nga kini isugid ngadto sa tubangan sa Dios aron kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang Espiritu Santo dili makatudlo kanato kung naa pa kitay gitinir nga mga sala sa atong kalag. Busa ang 1 John 1:9 suma sa atong naibawan nagaingon sa in English, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." Kapanalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa'y Kristo diya sa imong kinabuhi. Gidapit ka o giagda ka sa paggamit niya ng imong free will, kabubuton sa paghimog desisyon. In fact, the most important decision sa tibok mong kinabuhi, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magandam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampot ta, Ama na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo. Nining imong pagdala kanamo sa makausap pa, nining dapita aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa kinabuhi ng imong pangilugwayan. Nagaginhawa pa kami o buhi pa kami. Nining among lawas kinitimailhan ang imong plano, nagapadayon pas paglihok din sa among kinabuhi. Salamat o Diyos. Dili kami takos ni o Diyos, dili gani kami takos ka mabuhi ba, parang imong grasya mo nagalihok ning tanan. Salamat o Diyos. Nining among Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami ning adlaw sa among pagpadayon. Nining among spiritual momentum, magkaintanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo, among bugtong manluluwas.
Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga suki, atong mga subscribers. Yan ang atong Bible study, daily Bible study. Welcome na usab. Karon padayon ta sa atong pagtuon ni ining tun-anan nga giluhan nato how to be a winner in this life and in the next. So kini mga punto nga gisigi nato gihisgot, balik-balik ang uban aron kini masilsil gyud tinuod sa atong alimpatakan, sa atong kalag, aron mao kini ato magamit sa atong pagpadayon sa pag-advance in our spiritual life. So every day is another day. We live one day at a time, musta? So kining higayuna gigahin kini sa Dios alang sa atong pagpadayon sa pagtuon sa iyang pulong. Now, diin kita mo biya kagahapon, anha na pud kita mo padayon. Atong tuki kagahapon nga ang magtutuo nga walay pulong sa Dios sa iyang kalag, kung anaan ay pagpiit sa iyang kinabuhi, unsa man ang mo iyang buhaton dayon, di ba siya muriak, musinta. Okay? Musinta siya sa pagpiit, sa pressure. Inay musinta. Angay kitang mutubag, murespond. You see? Now, kadtong mga magtutuong na ay mga pulong sa Dios sa ilang kalag, dili sila musinta kundili mutubag. Pinagig pagtuo by faith ngadtos pulong sa Dios. Sanglit nahibaw naman ta nga ang plano sa Dios sa atong kinabuhi igo na, it is sufficient aron atong masugakod ang bisag unsa man nga katalagman mudangat ngari kanato. No, diha sa Roma 8:31b nagaingon kini og karon unsa may atong ikasulti may tungod niini, kung dapig kanato ang Dios kinsay makigbato kanato. If God is for us, who can be against us? Now, ang pagkagawas nun, being free from mga sala nga nagalambigit sa pangibog, kini ba ang hisgutang pangibog, freedom from lust-related sins, mao ba niya ang atong puntong gida nga magawas nun kita, we are free. Daghang matang sa mga panghibog atong hisgutan naman ni kaghapon, no? Daghang matang sa mga panghibog, lusts ang hisgutan sa Biblia. O atong hisgutan kaghapon, panghibog sa pagkighilawas, sexual lust. O kini panghibog sa pagpakighilawas uban ni bisan kinsa nga dili kapikas kinabuhi. Sexual pleasure with someone to whom you are not married. Namo nay giingon nato na nga fornication. Okay? Sunod, material lust. Pangibog ni sa mga butang, sa mga pananglit, sa mga bisti, mga sakyanan, salapi, bahandi, mao ni material lust. Sunod, criminal lust. Okay, ni panghibog ni sa pagbuhat og mga krimen. O sunod ni mao ni gitawag og chemical lust, panghibog og drogas o ilimnon. You see? O ang sunod, ang provision lust, ang panghibog nga pagadaygon sa uban. Pag kanang you will be praised, you will be honored, mo na pagadaygon ka sa uban. Ang provision lust. Unya, sunod, power lust. Mo na nang imong panghibog sa gahom, nga dumili, dili kay dumili, mudumala ka sa uban. You want to dominate other people. Mao na power lust. Unya sunod, ego lust. Pangibog na nga
mahimo kang number 1. Ikaw na'y kanang nagauna. You see? Now, din naman tamuhunong kagahapon. Now, ayaw pagunahuna nga tungod kay wa ka may panghibog sa pakikilawas, sexual lust, nga wa nagyug kay panghibog sa pakikilawas sa imong kinabuhi. Parihara gud na sa sayop nga pangunahuna nga ang gamay nga white lie dili kuno sala. Okay. Dili white lie sa pulong sa Dios. Of course, sa di pa ko malimot, ang gahom sa usa ka magtotoo sa pagkinabuhi, ubos sa pagpaubos o matinumanon, nagsumikad sa pagpuno niya sa Diyos ng Espiritu Santo. This is caused by the feeling of the Holy Spirit. Now, diyan sa Filipos 4:13, si Apostol Pablo, nagkanayon ini, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Now, ang pangingon ni Pablo niini, naghisgot kini siya bahin sa kalig-on o sa gahom nga nagagikan sa Diyos Espiritu Santo. Mao kini ang samarang gahom nga gigamit ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan sud sa tawhanon niyang lawas, niyadtong hypostatic union niya. Now, ang maong matang sa gahom nga gigamit ni Ginoong Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, available na kini alang kanato nga mga magtotoo. Kasabot ka? Ang iyang divine sphere lagi ni Ginoong Kristo, diha ang gahom. Of course, gahom sa Diyos ang suod niya na. Sa dinhi pa siya sa kalibutan, ang divine sphere iyang gigamit, prototype. Diba? Ito na ning gihisgutan. Ang atua karon nga mga sakop sa panahon sa simbahan, church age, operational divide and sphere. Available kanato 24 hours, 7 days a week, 365 days a year. Available anytime. Now, ni prinsipyo, ang Kristohanon nga masubayon sa iyang pagtuon, pagkat-on o paggamit sa pulong sa Diyos, siya makakabot niya ng paghimaya sa Diyos. Of course, ang Diyos na may makahimaya sa Diyos. Susto, apan sa panahon nga makakabot siya sa spiritual maturity stage or capacity stage, then may maya na ang Diyos sa iyang kaugalingon. Gumikan sa imong pagkabot niya na. Nakasabot ka? So I hope na silsil na nimo. Nauna sa tanan, the spiritually mature believer, nahimo ng usa ka di makitang bayani. In English pa, invisible hero. Pinaagi, yun sa maniya paghahimong invisible hero. Pinaagi sa ingnon taog dynamic power nga iya nang natigom umikan siyang pagtuon sa pulong sa Diyos. You see? Napundo na ang mga pulong sa Diyos diya sa iyang kalag. Natungod sa iyang makugihon o matinumanon, masubayon, o kanang iyag yung gigamit ang pulong sa Diyos yung kinabuhi. Siya, of course, panalinginan sa Diyos. Panalinginan siya, apiling iyang panimalay, o kadtong iyang mga higala nga gikauban niya, o gikauban sa pag-eskwela, o pagduwa sa any sport, paugnat sa kusog, o bisan ng iyang nasod. You see? Kadtong tanan nga gikauban niya, bisag
panagsara niya ikauban, kadto siyang tanan, mapanalinginan. Now, kini siyang hamtong nga magtotoo, this spiritual mature believer, nga mo'y tinubdan sa tanan ni ini mga panalangin, wa kini siya mailhin bisan kinsa. Mao nang gitawag og invisible hero. Wa mailhin bisan kinsa, gawas lamang sa Dios ug sa iyang mga manulunda. Sila rin ay baw. Una-una lang kini. Usa ka janitor, okay. Imutang ta usa ka janitor sa usa ka kompanya. Janitor lamang kining maong hamtong nga Kristohanon, o kini siya mo'y nakapauswag sa iyang korporasyon o kompanya nga iyang gitrabahuan. Ang mga espirituhanong panalangin mudahili gikan sa maong hamtong nga magtotoo. Mudahili kini ngadto sa tanan nga nagapalibot kaniya around him. Now, diya sa Salmo 23, 5 ngadto sa 6, atong dahon kining pagbasa nini. Giandaman mo ako pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo, o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo o gugma, mag-uban ka nako sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kaangturan. Diha usab sa Hebrehanon 11:6, nagaingon usab kini og walay makapahimuot sa Dios kun dili pinagis pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Ang unod gud nining Hebrews 11:6, without faith it is impossible to please God. Now, ikaduha, ang maong hamtong nga magtotoo, nahimo ng kanang part, gihimo ng bahin. Nahimo na siyang bahin sa giingon tag pivot. Now, kining pivot, P-I-V-O-T, in English man ang punga, gihubad ko kinis siya tuyukan. Tuyukan ba? Muragod ni o kanang sa tawag nato niya na kuti. Okay? Alright. So, ang pivot, gihubad ta kinig tuyukan. Bahin na kini siya sa maong pivot. He is now a part of the pivot. Kauban usab sa ubang mga spiritually mature nga mga Kristohanon. Now, okay? So, nasamtanin mo to. Diha usab sa mga maghuhukom, Judges, chapter 7, verse 5. Atong mabasa diha nga, si Gideon, mitapok, he grouped together og mga 300 ka mga tao, 300. Og ilang gibuntog ang Midyahanong kasundawhan nga sobras 5,000, 60,000 ka kasundawhan. Kining 300 ka hamtong andam nga mga magtotoo, mipildi, miparot o labihan kadaghang mga sundao. O nag-iingon diha. No, niya prinsipyo diha. Pagpakabayani, dili kay walay bili. Mao na gihuban na ko sa Bisaya og be a hero, not a zero. So, mao na Bisaya, be a hero, not a zero. Bisaya, pagpakabayani, ayaw pagkaway bili, not a zero. Now, okay, dinhigod sa Amerika. Din sa Amerika karon, din mao naman kini ang atong ingnon ta borrowed country.
Kay mga lungsuranon naman ta niining maong nasod, lungsuranon naman kita kadaghanan kanato. Okay? Ang nakapaligo niining nasura o nakapagawas no niini a free country. Ibo kag unsay nakapaligo niining maong nasod? Kadtong gitawag tag pivot Christians. Mga Kristiyanon nga tuyukan, pivot. Bisan pa sa apostasiya o sa way pagtuo sa kadaghanan sa atong mga citizens o mga lungsuranon. Bisan pa niya na. O by the way, ang buti pasabot sa pulong apostasiya, ba na ka? Ito? Apostasiya from the English word apostasy. Mao kini ang buot pasabot. Ang pagbiya o pagtalikod gikan sa Dios. Ang usa ka apostate nga nasod wa nay pagsalig sa Dios. Okay? Ug ang laing pulong nga in English pivot, ang buot pasabot nining puga mao kini. Hugpong kinis mga hamtong nga mga magtotoo. A group of spiritually mature believers nga nakapahatag og kauswagan who provide the prosperity kadto sa ka client nation. Pinagi sa prinsipyo sa pagpanalangin tungod sa panagauban. Ang buot pasabot sa English, the principle of blessing by association. So mao na akong gi-explain nimo di padugay nga ang usa ka hamtong nga magtutuo sa usa ka kompanya mao nay siya pivot man. Kana siya mo'y nakahatag og panalangin tungod sa panagkauban. Mo na yung panalangin tungod sa panagkauban, the principle of blessing by association. So okay, bisan tuod ko ng Diyos nagatinguha nga maluwas unta ang matag Amerikanhon o magakinabuhi unta sila espiritual nga pagkinabuhi, pinaagis pipila lamang ka mga hamtong Kristohanon, mahimo sa Diyos sa pag-iway nining nasuragi kasi ang pagkalaglag o pagkaguba. Ang gikinahanglan ra niya mao ang pivot. Mao ra nay gikinahanglan sa Dios. Usak hugpong sa mga spiritually mature believers, kinsa mo'y isip nga asin, di preserver, nga magapreserbar o magpatunhay o magaamping sa nasod. Ang hamtong nga Kristohanon, the mature believer, mao ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, kani ang gibasa ni Mateo 5:13, asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, buot pasabot asin sa nasod. Okay? Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini. Kini wala na kapuslanan. Ug angay na lamang ilabay o niya tunob-tunuban sa mga tao. Mateo 5:13. Now, kung kining nasod nga Amerikanhon, of course, undoubtedly the greatest nation in the world, sa diha nga kining nasura mawad-an na og pivot, tuyukan sa mga hamtong mga Kristohanon, ang Diyos wa na laing kapilian gawas lamang sa pagdisiplina ning atong nasod og pagguba niini. Now, pila ramang yun ka tao ang gikinahanglan sa Diyos nga ma-preserve niya ang usa ka apostate nga nasod. Now, di ko katugaan nimo pan usa ka butang ang akong himuan o kini matuod nga pagkabutang. Tinguha gyud nako nga maya apil ako niining maong pivot. Kung mahitabo
kung mahitabo man o galing nga matumpag kining nasod nga Amerikanhon ug naon niya mga kaguliyang sa iyang palibot, kini ang akong ikasaad kanimo. Ang Dios sa kanunay magaiway sa pivot. Dili angay natong kalimtana. Ang Dios sa kanunay magaiway sa pivot. Sa kanunay gyud. Always. Nakasabot ka bag unsay always? Ang gikinahanglan, therefore, mao ang pagsiguro nga magatuon ta. Excuse me. Magtuon ta sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw. Aron sa ingon niya na ikaw mamahimong bahin ining giingon tag pivot. I hope matngunan kini nato. Prinsipyo, ang katigwangon dili kalikayan, ang pagtubo kapilian. Ambot pasabot, sa in English, growing old is inevitable. Growing up is optional. Now, I hope by this time na klaro na nimo ang mga lagda o sumbanan alang sa kinabuhing espirituhanon. Ang labing una, ingnontang Rule 1, mao kini. Kinahanglang mapunan ta sa Espiritu Santo aron sa ingon niya na makabuhat, makatuman kita sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Wa ka pasagdi nga mag-inusara sa imong pagpakiharong sa kalibutan. Wa ka pasagdi. Andam ang Dios sa pagtabang nimo sa imong adlaw-adlaw nga panginabuhi pinagi sa iyang gahom. Grasya. Kining gahuma nagagikan pinagi sa pagpuno sa Dios Espiritu Santo kanimo. Ug maorang susamang gahom nagigamit ni Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao in His humanity. Sa tuyo nga mo'y iyang gigamit sa pagpakiasdang sa mga tawhanong tentasyon o sa iyang pagsugakod sa silot tungod sa atong mga kasalanan nga nahitabo niya dito sa cross. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo, nibo na ka unsaon pagpapuno sa Espiritu Santo. Usa kayano nga paagi kini. Sa dihang makasala ka, ug moangkon kaniya ng maong sala ngadto sa Dios imong isugid mo ni rebound. Imo dayong mapabalik, you immediately regain niya ng pagpapuno kanimo sa Espiritu Santo. Ana ay gubat nga nagakahitabo diya sa suod nimo na spiritual warfare. Ang kinaiyang magsasala ug ang Espiritu Santo nag-aaway, nagkaatbang, nagailog kinsa kanilang duha ang unsa makadumala sa imong kalag ug dayon sa pagdumala na unya sa imong nauna ug sa imong mga kalihukan. Now, ang imong hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo. Ayaw na kalimti. Ang imong hinagiban diha na magagikan sa Espiritu Santo ug sa imong kahibaw sa pulong sa Dios nga mao ang hunahuna ni Kristo mo kini hinagiban sa Espiritu Santo. Kasabot ka. Na sa laing bahin, ang Dios wa magahangyo nga dili ka magpagkasala. Nagmando gyud siya kanimo nga ayaw buhat og sala. Mao gyud iyang mando. Sugod ka na nga dili ka sugod, sayod ka na. Kung maningkamot ka sa pagkinabuhi, sa imong kinabuhi, pinagi sa imong kaugalingong paagi, energy of your flesh, nga nahigawa sa pagpuno sa Espiritu Santo, out of fellowship, ang imong mabuhat, maurag yun ang lihok sa unod, energy of the flesh. O kini, gitawag og tawanong mayo, human God. Tandi ka na sa kahoy, kugon, dagami, ang duslita ni mo sila. Apan spikas nga bahin,
Kung tugutan mo ang Dios nga Espiritu Santo nga mo'y mo dumala sa imong kinabuhi, ang imong mabuhat mao ang gitawag og Dios nung mayo, divine God, compared to silver, gold, precious stones. Dili man na masunog, di man na maog daw. So mo na'y gantihan sa Dios. Kasabot ka. Now, ang Kristohanon nga napunas Espiritu Santo, filled by the Holy Spirit, lamang ang makaproduce o makabuhat og Diyos nung mayo ug mauray makahimaya sa Dios. Kinahanglan sabton gyud na to. Sa higayon nga ikaw makasala, maputol diha-diha ang imong pagkigambitay sa Dios. Your fellowship with God is cut off. Bisa kinsang Kristohanon, makasala man yun. Apan sa dihang mo rebound, o kanang musugid siya, mahibalik dayon siya sa iyang pagpagkigambitay sa Diyos. Immediately, he is restored to fellowship with God. Mahibalik ka gikan sa imong pagpakasala, sa wa na'y pagpaluwas pag-usab. Bisag kinsang mituon kang Kristo, luwas na siya, ug luwas na sa hangtod sanglit si Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan. Kadtong iyang buhat hingpit ug dayo na. Perfect, permanent, eternal. Ang sala nga wa kumpisal o wa sugid, disiplinahon ka na sa Dios. Busa kinahanglang mo tubag ka, mo respond ug dili mo react, mo sintang ngadto sa disiplina sa Dios. Disiplinahon ka sa Dios tungod kay iya ka mang gihigugma, anak mo kaniya. O kinahanglang mo respond ka sa positibo nga pagi ngadto sa iyang pagpanton kanimo tungod kay imo man siyang gihigugma. Angay kang makakaton gikas disiplina. Tuguti ka na siya. Ang disiplina nga magaganoy nimo ngadto sa pagbalik nimo sa pagpakigambitay sa Dios. Pinagis imong pag-rebound, pagsugid. Now, kining atong gipanghisgutan, mao ang mga pasiuna, priorities sa Kristohanong pagkinabuhi. Karon, moadto kita sa pagpadayon sa paghisgot bahis ikaduhang lagda sa espirituhanong kinabuhi. Now, aron natong mahigugma ang Dios, kinahanglan nga ato siyang ilhon. We must know Him. Ug ang bugtong pagi nga ato siyang mailhan, maura ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw pagi. Samtagi na. Nahinumduman ba nimo ang paghulagway, description sa protocol plan of God? Kini nagaingon ug ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa husto nga paagi. Ug ang hustong butang mao ang pulong sa Dios. Ang hustong paagi mao ang pagtuon niini sa matag adlaw. Now, pinaagi lamang sa adlaw-adlaw pagtuon sa doktrina nga ikaw makakaton sa espirituhanong mga kahanas, spiritual skills. Nga diin, maunay makapahigugma nimo sa Dios o makapakinabuhi nimo sa espirituhanong pagkinabuhi. Spiritual life. Ang mga daotang desisyon nga imong paghimuon, mao'y makalimiti sa imong kapilian unya. They limit your future options. Di man ina. No, ingon nga Kristohanon, ang imong tumong, your goal, objective sa kinabuhi, iyano ra kayo. O kini mao, ang imong pagkatuon sa pulong sa Dios ug sa paggamit niya na ngadto sa matag desisyon nga imong paghimuon. Samtagi na. Ang Kristohanong pagkinabuhi nanginahanglan sa usa ka masubayon
ug matag adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Ato gining hatagag impasiya nga di magsilbi ang pagtuon sinimana, binuwan, tinuig o sagana lang nimo. Ato gining hatagag impasiya kung ikaw buot nga makakabot sa imong goal, objective, which is spiritual maturity, tun-i ang pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Ang paagi nga makatunan ta ang doktrina gitawag og Operation Zeta. Ang Operation Z nanginahanglag usa ka pastor nga magtutudlo sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo, accurate teaching, o ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang pagsabot sa pulong sa Dios sa magtutuo, ug ang paggamit sa pulong sa Dios. Okay? Now, ang sistema gud sa Dios bahin sa espirituhanong pagtubo nagasugo ang imong pastor magtutudlo sa husto. Nagasugo nga ang imong pastor magtutudlo sa husto o sa to communicate the Word of God accurately. O nga ikaw makasabot yan ang iyang gitudlo o nga imo kining gamiton sa imong pagkinabuhi. Of course, imo man ang gituuhan. Di man na magamit kundi di mo tuuhan. Ang Diyos dili maghuna-huna sama sa imong paghuna-huna. Kinahanglang makatunan mo. You learn ang paghuna-huna ingon sa paghuna-huna ni Kristo. Aron imong makinabuhi ang espirituhanong pagkinabuhi. 1 Corinthians 2:16. Ang pulong sa Dios may una-una ni Ginoong Hesukristo. Kung imo lamang makatunan ang iyang panghuna-huna, dihas bala ang kasulatan. Wala na ilaing source. Wala. Besag asa. Wala. Sanglit ang pagkatuon sa panghuna-huna ni Ginoong Hesukristo, mao may makapadangat nimo sa espirituhanong pagtubo. That's the only way. Ug tuo, digso magtotoo. I'm addressing this to you, my fellow believer. Aron ikaw makunahuna sa mas pagunahuna ni Ginoong Hesukristo. Gikinahanglan mo ang pagbaton o pagpaubos. Humility. Maintain that virtue of humility. Kaya binimo, sa dihang tugutan mo ang pagkamapahitason, if you allow your arrogance to dominate, nga mupuli sa pagpaubo sa imong kinabuhi, musugod karabag pangitag mga tawhanong solusyon. Inay ang Diyos ng mga solusyon. That's true. O maging Diyos ng solusyon. So ang imo you resort to sa human solution. Na may prinsipyo nga itong gibarugan. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Prinsipyo na. Now, ang pagkamapahitason, arrogance, mudayon o pangatarungan, nga na may masayon nga solusyon kaysa adlaw-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Ang pagkamapahitason, arrogance, mupunting kini siya sa problema. He focuses on the problem. Samtang pagkamapahiubsanon, ato naman po nang gisgutan, siya nga mapahiubsanon, mupunting ang to solusyon. Ang solusyon sa Dios. Mao na nga ang negatibo nga magtutuo. Unsa? Wala siya mahimong solusyon. Kay waman, negatibo man siya, waman siya ganas pagtuon. So, sa man niya pagkatuon sa mga solusyon. You see, nakita ni mo? Ang Diyos nagamando usab nga magmatinumanon ka kaniya. Ang grasya sa Diyos mo maghahatag kanimo kasayon sa imong pagkamatinumanon kaniya. Ug sa ingon niya na,
imong makinabuhi ang spiritual life, which is a unique, sophisticated, fantastic, fabulous life. Now, imo lamang siyang masunod, pinagi sa imong pagkamatinumanon, ingon man, imong nasayran ang iyang mga una-una ato ni ipadayon ugma. Importante kayo kining mga punto ang atong iisgutan. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pag-uban kanamo niining adlaw sa pagtuon sa imong balang pulong nga imong mga huna-huna. Salamat o Diyos sa mga punto sa doktrina nga among tuki niining adlaw. Hinaot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Amo kining idugang sa napundon namong mga pulong nimo niya sa among kalag. Naot nga kini hatag ka namong kadasig pagayod sa pagsibog ngadto sa unahan, pag-abanti sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat ni among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami sa among pagbugbuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dala kami pagbalik ugma ning dapita. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.